Rugby, makabuang. Pero mas makabuang ginang iya kambiyaan. I'm sorry, don't leave me. I want you to can't breathe. I'm sorry. Yate! Murag na iplano ni tawana ba? Balay! Abri ang pultahan? Daghag tinda. Pero manok ra ang ako kay pwede makanan, pwede sad makwartahan. Tama! Na ay kurungan. Paminaw na ko, nindot ka ng mga manok dira ba? Yahay ginirong crispy fry anig di ni mahalin manuka ba? Patay! Ang akong manok, marga tiklo ba? Hoy! Yate! Uy! Asa man tong buang? Ate, huwag tangon! Dinher man to! Ate, mura mag-gust kawatan na ba? Mura magsiya! Mang-gusto! Ate, tawahan na, uy! Nangawat raman unta ko diri. Niya gipanugdungugan man hinuong ko. Ate, dyan mga bai, uy! Igo ratang pakiligon sa una ba? Unya igostrata. Atay, di na gini magsirbi ba? Kinahanglan pangitaon ako tong kawatan na. Siya ginakaingon nga nangahurot niya akong manok diri ba? Naugawa, kaliwat ra ba nag 45 days nga akong mga manok? Mix, i-crossbreed na ako sa Bisaya. Atay, dyan makita na ako ning kawatan na ron. Balik-balian ginako nigbukog ning tawhana ron. Piti-piti giniyon ba? Di yun ni mahimo ginako tumakit-an tong tawhana. Makatilaw gito siya sa akong kabuang ron. Lami kayong ipangulata. Dila ra gid mo may labod ato ba? Ahak oy. Gikapoy naman kog pangita. May pagmulingkod na lang sa ko. Kay basig na ara to diri ba? Nagtago-tago ra. Sige choy, tago gyud. Nawa rin mo gawas ka ng buanga ka. Tiklo dyan ka. Atas animal. Igaan na untang akong tagulilong bersyon. Pero maupod palpak yapon. Pura magituyo na ibato nga lingkuranan dire Isura pangitaon ning kawatan oy. Abi nako ang kawatan is kawatan ra. Atay ning kawatan mura man pod ay gugma bay. Kana bitaw na full na kaniya. Unya gibiyaan ka. Atay. Mura man kag mabuang og pinangita niya. I'm sorry, don't leave me. I want you to keep me. I know your love is gone. Alaw gawa eh. Nganong naabot man ko sa gugma-gugma nga dapat focus man ko sa kawat. Kay kawat man eh. Dapat makita na ko tong tawhana ba. Kay para sa hustisya.